for me, kung nako'y buhaton, as long as wala ko ni supak sa Ten Commandments, Mm. okay ra na. Thou shall not. Oo. Pero ni supag mga, thou shall not steal your girlfriend. Ay, Layo to. Alay mo to. Shout out day kang sa akong love, Jamie Javier. Bitaw. I didn't even thought about that. Nag-duty siya karon, nag-duty. Pero So, katong kana storyahan ta na topic where naman ko inadunggan good na kuan namang good content di man siguro to tinuod. sa inani na siya. Oh. Asa na nagsugod ha? Nag-start na nga basta nag-guest sila sa iyang ex. Buwag naman sila ron sa Showtime. Yeah. Ang ilang topic ato sa Showtime is na ay gisilosan ang iyang uyab, which is gym body. Dili to ako. Timing lang nga kami ang gauban-uban ni Jamie pag trending atong ilang episode sa Showtime. Yung kauban-uban mo to. Ga-content man mi atong time. Ga-content mi. So dili ikaw ang gym body, ikaw ang content body ka. Ha? Mahog na content body. Anyway. Murag inana niya. Daghan kayo kabalo ka sa Pinoy. Kani man siguro siya. Wala pa gani proof. Gusto na nila nga mao na ni. Kay para na ma-content ana ba? Oo. So, amo pong isakyan.